Tanaw mo na lang sa. Guys, na mainit ang Makalaya, guys. Loy kayo. Giulan. Giulan ni guys. Init kay ganyan singot, ulan pa jud ka. Guys, narami nagkapait-pait ang hirap ang buhay, nakahirap-hirap. Lami kay painit, guys. Oh, anagon. Nalandong mi guys kay nagtrapal og dali-dali. Ang ginamo sirpe. Morning guys, namahaw ng Makalaya guys. Nami sa lati guys. Pasensya sa vlogger guys, hungaw ang istorya. Di maklaro, nara mo ang mga dala guys. Wala ang naon ni butot. Amaron. Gutom na natin. Nara ang kaldero guys. Nara ang nami sa lati, pero nay maisan guys, o gwapo kayo. Tingog bud mo diha. Tingog mo guys, narang tagiya guys oh. Mo na nagpatamong guys oh. Mo ni ang Makalaya guys na maham na sa lati ni. Mahami guys, ang uban itlog ang sudan guys. Kani guys itlog po do. Lisipon pag na guys, sige hingos-hingos. Murang naghilak guys. Gamay-rami ron guys oh. Duha ang absin ani guys, kaya nahangover ang uban. Tumbong ang upa kay uban. Ano siya nabuga pa? Ang tagya guys, hawak. Puloy siya nabog. Mani tagya guys. Amo gid kay forma guys, ning hawak na siya guys. Aso ka ayan ka ba? Ulit matagam no kanang hindi ka buntag ba kabuyon ka na. Hindi matagam. Uban guys, bulad, may bihon. Duno lota. Yan, mga kana. Ay sarang mo na bakit eh? No. Maayo naman. Sumasaman na. Oh, mahaw sa mi guys ha. Magalas na pud mi guys, amin sa lati. Mo ni among tigtumba guys kana oh. Kuani guys kanang tamna na mo og mais. Among hinluan ang mga kahoy. Ang uban guys na dito guys layo. Di sila makita. Oh, napa isa diri guys. Ang uban kauban guys na dito sa layo kayo. Di sila makita guys. Nanay may agi guys oh. Humanamig pumahaw. Bagnot kayo guys sa babaw ug kaubos bagnot kayo. Lansones lagi ni King. Kari oh. Masap yun. Diri guys, mao ni guys. Mao ni among hagbasan guys oh. Kana mao na bagnot kayo. Nadi kong uban. Sayang dako na diyan na. Di makita ang uban. Tungod sa kabagnot. Oh, mao na among agi eh. Gini guys, mao na ni oh. Among kusina na dito sa ubos. Dako na may gagi guys oh. Iya. Ano banda mingaw man. Itong uban guys, nakatago. Ito na pag-abas ko no. Dakuhan. Gari-gari. Makilid kayo guys, nalisod kayo guys. Oh. Ang isa guys, nagputol na siya kahoy guys. Ang isa na po dito.
Ingaw kay guys, tingkatulog pa unta ron. Unta kay losong man, trabaho na lang. Unta na lang. Patungod sa sabad. Mani among agi guys, dako na kaayo. No. Kaim aming ning area guys. Kaim aming. Yadang tamnan og mais. Tara. Lugos na kalihok ang uban guys, perti namang kapuya. Tumbada ang uban og kahoy. Luoy nagnaong guys, oh, luoy nga luod ba. Luod na kay tanawon ang sagbot. Dito guys. Ano na, kagwapo silang plaster guys, oh. Ana, ang uban to pa wa pa ka plaster. Napumedere ko paa. Paa Ay, ng kaya siya doon, chicken. guys, oh. Paa. Ito pa may isang buwan ti ilan eh. Ay, bago na. Ito. Dagot ko sa pa sa katuig na pre kana masrip na. Yan ako sa ba, sa tunang daan. Wala na iro. Isimil Bago na pinakuha ay, ka ano to, lagom na to. Daan. Dito guys. Amang sudan guys, tinunuan. Ayuhan na inyong yahong o, nayabo. Ana ako ra ngayon ang gilapuan. Tinunuan guys. May Kalimtan may nako. Nami sa lasang guys. Oh, nandiyan mi sa lati. isimil layo kayo. Bubog suka. Oh, butang toyo, suka, dagog lamas. Mo na sila forma guys. Oh. Na ang ano naliptan na ako mantika hinoon, nagisagol pura kong lamas. Sinamo lagi. Ano yun to na guys. Marang nagpiknik. Nagsar bagi hapit. Maho na gud. Okay ko sa uling. Basa ka na. Di man basa. Na pas mo ka. Murag mga ana raw tuluan raw. Yan mi guys. Tambong na po ang makalaya guys. Alas 12 na. Okay ra. Nakabalo na mi. Hello guys. Si Buboy guys. Unsa pa na tao pa ba na o di na? Nalahi ang forma tungod sa kainit guys. Purting inita guys nya bagnot kaya mong magbasanan no. Paabot pa mi dito sa lasang guys oh. Alas 12 pa jud. Ningaw mi guys, gamay ra mi. Kuwang mig tulo. Wa na tingga na ning kauban ako guys. Nagdumot na ni sila. May isa dito guys, nasuksok sa kuan oh. Sa ilalom sa kuan kahuyan. Kanang nakablo guys, sa Ate Uya na. Narabay ng regard sa imo Ate Uya. Hi. Si Bibing. Bibing. Bibing Anelias. Nara si Ate Uya Bing oh. Hello Bing. Mas Bing. Wala ko man ko na. O manggoy nangilog. Kita mo tiglalit. Kana guys, si Benito na. Na ko to yaron na Kato kita. si Iban to guys oh. Ako lang bagi sa to tagi kana mo nina minsan gibda mawaw tama. Ay ninang din na ni Grace. Kato guys, si Boboy nang nasa babaw. Hagbasa mi guys ha, porting inita guys, wa man jud sa lungan ani. Nagwanta lang mi kay masuko po ang mga amog masilong mi. Guys, na mainit ang makalaya guys. Loy kayo, diulan. Diulan ni guys. Init kay ganyan singot, ulan pa jud ka. Pero nami pa ya guys, dugay lang nga taon ba nang uban dito.
Narami guys, narami. Nagkapait-pait ang hirap ang buhay. Nagkahirap-hirap. Kaya pahit ang... Akong payong ben, nasa babaw. Ha? Kaya ipareho, ragod sa kumunit niya. Ito sa lagi lagi! Oh, narami guys. Nara, bahala nang nagkabikos-bikos. Saan ang tong bag? Tira. Lamig kami painit guys. Oh, anagon. Kinamos! Ikaw na! Dagang ginamos sirpe be. Nalandong mi guys. Kaya nagtrapal og dali-dali. Dagang ginamos sirpe. Kayo. Yaka! Ah! Uuna sila ba? Di man lang kau ginamos. Dilak ba ko? Kanale. Mao na ning magkalaya guys. Giubo-ubo ng uban. Pag-ubag na, pag-utoy. Pero kit-kit lang yapong uban og ganagon guys. Oh. Pangagna guys, pero kusog kayo kau ganagon. Na. Kaya niya po, hindi ka sila pang buhay. Yan eh, uwi kayo. Na si Ate Uya guys, oh, ning kamot nagkaugbahaw guys. Bisag ulan. Dapat to gitaod ganina daan. Nangit-ngit guys, kaya naamit rapal. Nya ang uling ni mo, Meng? Nada sa palito. Ano ni sila guys. Mga unsa ni guys, ulan kayo sa palito.